Eksodo 29, mga pahimangno alang sa paghalad ingon nga mga pari. Mao kini ang himuon mo kang Aaron og sayang mga anak, ihalad sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Pagdalagtoryo nga baka og duha ka laking karnero nga walay tatsa. Pagdala usab og pipila ka panya walay patubo nga gisagolag lana, panya walay patubo og walay sagol nga lana ug panya walay patubo nga tabang nga gidihog sa lana. Himuha kini gikan sa pino nga harina sa trigo. Ibutang kini sa usa ka basket og ihalad kini kanako inighalad mo sa toryo nga baka og duha ka laking karnero. Dad-a si Aaron og ang iyang mga anak nga lalaki ngadto sa ganghaan sa tolda nga tagboanan og ligoa sila. Dad-a ang mga bisti og isulob kang Aaron ang kamisa dentro og ang sotana nga paibabuan sa ipod og ang tabon sa dughan ni Aaron og baksi siya. Purungi siya og ipatapot sa purong ang sagradong ilhanan sa pagkahinalad. Unya dada ang lana nga igdidihog og dihogi siya niini, dada usab ang iyang mga anak nga lalaki og bistihi sila, baksi og kaloy. Mahimo silang pari pinaagi sa akong walay katapusang kasuguan. Ordinahi si Aaron og ang iyang mga anak sa ingon ini nga paagi, dada ang toryo nga baka sa atubangan sa tolda nga tadbuanan. Ipataypyon ang mga kamot ni Aaron og sa iyang mga anak diha sa ulo sa baka. Ihawa ang toro didto sa atubangan sa Ginoo, sa ganghaan sa maong tolda. Unya pagdalagdugo sa toro og pinaagi sa imong tudlo, hidhirig dugo ang mga sungay-sungay sa halaran. Unya ibubo ang nahibiling dugo diha sa sukaranan sa halaran. Kuha ang tanang tambok nga nagputos sa mga bahin sulod sa lawas, ang labing maayong bahin sa atay, ang duha karinyon lakip ang mga tambok nga anaan niini. Sunoga kining tanan ingon nga halad diha sa halaran. Apan ang unod, ang panit og ang mga sulod sa ginhawaan sunoga didto sa gawa sa kampo. Usa kini kahalad aron pagwagtang sa sala sa mga pari. Unya kuha ang usa ka laking karnero og ipatepyon ang kamot ni Aaron og sayang mga anak sa ulo niini. Ihawa kini. Kuha ang dugo niini og isablig sa tanang kilid sa halaran. Hiwa-hiwa ang karnero og hugasi ang mga bahin sa sulod sa lawas og ang mga tiil niini og pundoka kinilakip ang ulo. Sunoga ang tibok karnero diha sa halaran ingon nga halad. Usa kini kahalad nga sunogon alang kanako og may kahumot nga makapahimuot kanako. Unya kuha ang laing torong karnero og ipatepyon ang mga kamot ni Aaron og sayang mga anak sa ulo niini. Ihawa kini. Pagkuhag dugo niini og ihidhid sa tuong dalunggan ni Aaron og sayang mga anak, sa kumagko sa ilang tuong kamot og sa kumagko sa ilang tuong tiil. Isablig ang nahibiling dugo diha sa tanang kiliran sa halaran. Pagkuha og dugo og lana nga igdidihog nga anaa sa halaran og iwisik kini kang Aaron og sa iyang mga bisti ingon man sa iyang mga anak og sa ilang mga bisti. Ihalad si Aaron og ang iyang mga anak ingon man ang ilang mga bisti. Kuhay sa tambok ang karnero, ang tambok nga ikog, ang tambok nga nagputos sa mga bahin sa sulod sa ginhawaan, ang labing maayong bahin sa atay. Ang duha karinyon uban sa tambok nga anaa niini og ang tuong paa kay mao kini ang karnero nga ighahalad. Pagkuha og usa ka bukpan nga minasaglana og usa ka pan nga dili minasaglana og usa ka nipis nga torta gikan sa basket sa pan nga walay patubo nga gihalad kanako. Ibutang kining tanang pagkaon diha sa mga kamot ni Aaron og sa iyang mga anak aron isa nila kini ingon nga halad ngari kanako. Unya kuha ang pagkaon gikan kanila og sunoga kini diha sa halaran ibabaw sa halad nga gisunog na Aaron nga may kahumot nga makapahimuot kanako. Usa kini kahalad nga sunogon alang kanako. Kuha ang dughan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron ug ihalad kini pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad nganhi kanako. Kining partiha sa mananap maoy imong bahin. Gikan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron ug sa iyang mga anak, ihalad mo ang dughan sa mananap pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad alang kanako. Ang paagigahin usab alang sa mga pari. Pinaagi sa akong walay katapusan nga sugo, kining bahina sa mga mananap iya ni Aaron ug sa iyang mga anak ingon nga gasa nga gikinahanglan gikan sa katawan sa Israel. Bahin kini nga gigahin alang sa mga pari, nga gihatag sa katawan sa Israel gikan sa ilang halad sa pakigdait. Mao kini ang ilang gasa kanako, inig kamatay ni Aaron, ang iyang mga anak maoy manunod sa iyang sagradong mga bisti nga maoy ilang gamiton kon dihogan ug ordinahan sila. Ang anak ni Aaron nga mopuli kanya pagkapari magsulob niini sulod sa 7 ka adlaw inigsulod niya sa tolda nga tagboanan aron pag-alagad diha sa dapit nga balaan. Dad-a ang karnerong gigamit sa ordinasyon ni Aaron og sa iyang mga anak og lati ang unod niini diha sa sagradong dapit.
Sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan kinahanglang kanon ni Aaron ug sa iyang mga anak ang unod sa karnero ug ang pan nga diha sa basket. Kanon nila ang tanan nga gigamit alang sa kapasayloan sa ilang sala sa dihang giordinahan ug gihalad sila. Mga pari lamang ang makakaon ini kay balaan man kini. Kon may karne o pan nga dili mahurot pagkabuntag, kinahanglan sunogon kini. Ayaw kini kana kay balaan man, himo kini kang Aaron ug sa iyang mga anak sumala gayod sa gisugo ko kanimo. Himo ang pag-ordinar kanila sulod sa 7 ka adlaw. Matag adlaw ni ini kinahanglan maghalad ka og usa ka torong baka ingon nga halad alang sa kapasayloan sa sala. Pinaagi sa paghimog halad alang sa sala, giwagtang mo ang sala gikan sa halaran. Unya dihogi ang halaran ug ihalad kini. Sulod sa 7 ka adlaw paghimog mga halad alang sa pagputli sa halaran ug ihalad kini. Unya ang halaran mabalaan pag-ayo og bisan kinsa ang makahikap ni ini mahimong balaan. Ang paghalad matag adlaw, mao kini ang kinahanglang ihalad mo diha sa halaran matag adlaw sa tanang panahon. Duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon. Maghalad kag usa ka nating karnero sa buntag ug usa usab sa gabi. Uban sa unang karnero kinahanglan maghalad ka usab og usa ka kilo sa pinong harina sa trigo nga gisagolag usa ka litro sa lunsayng lana. Pagbubo usab og usa ka litro nga bino ingon nga halad nga ilimnon. Ihalad ang ikaduhang karnero sa pagkagabi. Kinahanglan nga ihalad mo kini sama sa imong gibuhat sa buntag uban sa halad nga pagkaon ug ilimnon aron mahimo kining halad. Halad kini nga sunugon aron maghatag og kahumot nga makapahimuot kanako. Kining halad nga sunugon kinahanglan himuon sa tanan nyong kaliwatan ug sa tanang panahon diha sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan sa akong atubangan. Mao kana ang dapit diin makigtagbo ako sa akong katawhan ug makigsulti kanimo. Didto makigtagbo ako sa katawan sa Israel og ang dapit mahimong balaan pinaagi sa akong himaya. Himuon kong balaan ang tolda nga tagbuanan ingon man ang halaran ug ihalad ko si Aaron og ang iyang mga anak aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. Magpuyo ako taliwala sa katawan sa Israel og ako mahimong ilang Dios. Masayod sila nga ako mao ang Ginoo nga ilang Dios nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto aron magpuyo ako sa ilang taliwala. Ako mao ang Ginoo nga ilang Dios.